Nindot kayo ang atong tubag sa Salmo, nagdeklarar og usa ka kamatuoran. Matod pa dinhi, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang ang sunod. Hoy, sumpay ninyo. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Tanawa ha, ang gihisgutan pagsugod sa first part sa atong Salmo, kaon. Pero iyang gitagbaw ang tanan natong panginahanglan. So kanidi ay pagkaon nga gihisgutan dinhi, dili lang di ay ni pagkaon na para sa atong lawas. Nanginahanglan man sad ang atong kalag. Sige, lingi ay mong tupad ing na wa na kay panginahanglan. Wa na. Inigmata palandaan, wa na. Ngutkot na so. Daghan kay tag panginahanglan. Nya sige tag pangandoy anang mga buta nga gusto natong kabuoton kay milaom ta nga kun maabot lang ni nako matubag kining akong panginahanglan. Nya inigabot na sad nimo didto. Natubag na. Naalang gyapoy panginahanglan. Nya wana tiwasono na kag edad. Nya mo ingon na sad ka. Basig maabot ni nako, naalang gyud mo bayad sa akong maintenance. Wan agyo ko'y panginahanglan. Oh, nanay ni angkon sa imong maintenance. Naalang gyapon kay panginahanglan. Ang atong nasod karon napay gipanginahanglan o wa? Ang kalibutan karon ay gipanginahanglan wa? Sa pagkaon palandaan, sa tambal palandaan, sa edukasyon, sa atong mga infrastruktura, daghan kay tag panginahanglan. Ani lang mga sektora, no? Di lang sa ta maghisgot diri simbahan, kita dinhi simbahan, wa na tay panginahanglan. May kusog kay mong tingog. Og nganong naingon ani man ang kalibutan. Nganong kadtong mga tawo nga 5,000 ang laki ray giihap, wa giapil giihap ang babae o mga bata. Sa to pa sobra gitos 5,000. Nganong napakaon man sila sa 5 ra ka bukpan o 2 ka isda. Samtang kita dinhi sa Pilipinas, nganong daghan man kay gigutom, sige man kay nagpangayo nato da pagkaon, na ay magsigig duk-duk inig traffic na yun mo tuktok sa imong sakyanan kay mangayog kaon, na ay gasigig suroy-suroy magsig pangayog pagkaon, mukaon ka na mga restaurant na ay magsigig yampungad nimo kay mangayog kaon. Dili lang dinhi tibuok kalibutan na agi mangayog pagkaon. Nganong naingon ana mana nga unta trillions man ang income unta sa atong nasod. Trillions mo average og tag 4 trillions of pesos. Nganong di man mapakaon ang uban. Tungod kay dili na kamot sa Ginoo ang nagpakaon. Kamot na sa mga politiko. Naningkamot ang atong mga politicians nga sila maoy ilhon nga Ginoo sa atong nasod. Sila'y magkontrol sa pagkaon. Sila'y magkontrol sa kwarta. Sila'y magkontrol sa atong mga balaod. Sila'y magkontrol sa atong ekonomiya. Hasta pagani sila'y magkontrol sa atong relihiyon. Naningkamot sila ana. Nya kun ang ilan ang kamot mao'y mopakaon nato kining ato mga politicians, mao nay mopakaon nato,
daghan na kaing gutomon ngano man ilamang pilion pagpakaon kadto ra sa mga tao nga mosuporta nila mo kontra gani ingon wa kay kaon naminaw bitaw ko kanunay anang social media adtong niaging adlaw ni bisita ko no si sa anang leader karon sa DPWH Dison anang daot Vince Dison nya namalikas gid siya didto sa Davao kay naa ko no didtoy flood control nga na-approve pa 2019 nga wa jud kuno ma-implement mao hinuon kuno nga ning unsa to ning awas batong sapa na daot didto sa Davao namalikas siya pero wa man siya ni arig Cebu kapila naman tagibaha pila naman ka billions ang na-approve para sa Cebu. Wa man siya namalikas dito sa Manila nga 40 man tong dagkuas kwarta bukbo man ginadihas Manila ug Metro Manila. Sige man gyapong baha, wa man siya namalikas nganong dito man siya namalikas sa Davao. Ambot lang. Nya murag si BP Sara matingit ito gipangutana unsay imong reaksyon nga namalikas man ni si Dison dito sa Davao nga wa kuno mo'y gibuhat sugod pa 2019. Nga ni sulti sad si Sara ba to ang iyang tong igsoon. Ang sad sugad atong tuiga wa na masad mi tagaig budget. Na-approve na nami anay plano ni konsulta pagin mi nag international nga firm nga maayo gyud ana mga flood control. Pero pagpangayo na mo budget, zero budget ang Davao City. Unya, balikason dayon nganong wa kasulbad sa problema, wa man sa tagaig budget. Nganong wa man tagaig budget, kontra mas politika. Kontra man sa ilang kasiguruhan na magkontrol sila kanunay sa gahom, sa kwarta o sa ilang mga otoridad. Maunang ako kang hulgaon. Mauna rin duwa sa atong mga politiko. Maunang daghan kay tang gigutom din sa atong nasod. Daghan kay tang gigutom para sa pagkaon, para sa flood control, para sa tambal, sa PhilHealth, sa edukasyon. Gigutom ta ana. Kuwang kaayo sa farm to market roads. Ang atong mga mag-uuma, way suporta nga kanaganing klaro sa para sa ilang mga irrigation, sa abono, o sa kanang modern technology nga gigamit ron sa Vietnam, ngadto sa ubang mga nasod nga purting dagkuas ilang ani sa agriculture na nag-export na sila, kita gasigig import, sila gasigig export. Nya kita dinhi mga 90% agricultural lot ka dinhi. Nganong naingon ana man nakuwang man kay ang kamot na mas mga politicians maoy nagkontrol, ang kamot naman sa mga negosyante maoy nagkontrol aron mo kunuhay mo pakaon nato. At tanawa lang ko ng sweldo nato dinhi sa ato Pilipinas. Mamatay na lang kag trabaho kung ordinaryo kang laborer, ordinaryo kang clerk, ordinaryo kang maestra. Mamatay na lang kag trabaho, di jud ka kapalit og house and lot. Inig-retire nimo, utang ang imong gida. Dinis Pilipinas ba? Ngano man dito sa Amerika, bisag crew lang ka diha sa McDonald's, makapalit man kag imong kaugalingong sakyanan. Mercedes-Benz pa. Naaman sila dito'y house and lot after mga 2 years, 3 years nila nga trabaho, layo na kayo na. Naman sila'y house and lot. Napay sakyanan. Ngano makahimo man sila anak dito? Di ko mo ingon nga lahi ta din hig income, lahi sa ditog income. Maura man ang paningkamuta. Ang ato mga Filipinos dito nindot man kay kahimtang. Makatukod man igdag kong balay dire sa ato Pilipinas. Nganog ari ka trabaho sa Pilipinas, maglisod man. Kaya ang ato mga politicians unsa man? Mga daw nya ilang kontrolon ang atong bahandi nya dili ihatag. Mo nang doon natay balaod, natay Philippine Constitution. Kung basahon nimong atong balaod, mumaor sa nang balaod dito sa Amerika, sa Japan, mumaor sa na
kanunay nakasintro sa katawhan. Ang katawhan mao'y sintro sa balaod, dili ang leader. Ang leader gitawag og servants. Basa nga itong konstitusyon, kinsa man ang government, si President Marcos or ang Presidente sa Pilipinas, ang executive, ang legislative o ang judiciary, sila bagod mao'y sovereign Filipino people? We, the entire populace, dili ang mga executive department, legislative department o judiciary, dili ang taga DPWH nga mo'y mamalikas. Unsa man na sila, gitawag na silang servants ining panahon sa eleksyon, kusog kay na silang bakba, ania ako aron mo alagad kaninyo haring lungsod. Nya inigdaog na ako na'y hari. Dili na mo lungsod, lunod na musbaha. So dili na taron haring lungsod, kung dili uyamot nga nalunod sa baha. Nya, unsa may atong buhaton para masulbad kining maong problema? Matod pa sa unang pagbasa, duol kamo kanako, pamati kamo kanako, duol kamo kanako, pamati kamo kanako. Lingay mong tupad, ing na niduol kas Ginoo. Niduol. Niya, namati. Namati. Unsa mo rin gisultis Ginoo nimo? Diri sa atong ebanghelyo niingon ang mga tinun-an ni Hesus. Si Hesus mo ang Ginoo, ang mga tinun-an mo nitudlo sa Ginoo. Mao mo atong kinaiya, ang Ginoo mo itong tudluan. Ginoo, palaktan ning mga tao kay mingaw ning dapita, way pagkaon. O sa may gingos Ginoo, kamo maoy mo pakaon kanila. Da, human lagi. Ako'y mapakaon, lima ra ni kapaan ug duha ka isda ang among da. Ingon ni Jesus ang ambi nabi. Da gikuha ni Jesus. Unsa Lord, ako'y mutubag anang project sa parokya nga 200 ra ni akong da sa ambi nabi. Ipalit nag raffle ticket. Unsa Lord, 100 ra ni akong da, ambi nabi. Ipalit nag slot. Unsa tingan sa tong slot karon? KPS BP. Unsay meaning ana? Kauswagan ug panalipod ni Santiago ug ni Birhen sa Pilar. Di ba? Sa ato pa, hatagan tagkauswagan ug panalipod ni Santiago ug sa Birhen sa Pilar nga atong mga patron. Mahitabo ka na, dili. Ang kauswagan, nagsugod na. Nakita na ninyo sa palibot, pinaagis atong slot. Ang problema na lang, mupadayon pabakag palit og slot. Ang ato sang raffle ticket, ang kauswagan, naana. Nahuman ang atong adoration, nalay gamay dihang finishing touches. Adoration Chapel. Mupadayon pa ba mo sa raffle ticket o dili na? Mo na karon ighumas misa na dias gawas palit dayon. Mudawat tag dihag cash, mudawat tag GCash, mudawat tag cheque, mudawat pagid tag post-dated nga cheque. Kung ang imong kwarta unya pa to moabot sa katapusan sa Nobyembre, halahatag lang dihag post-dated nga cheque nga balig mga 20,000. Aron madeposito na nang imong kwarta. Kay unya pa man sa December 8 ang raffles nato sa part 2 sa atong raffle tickets. Nya di man jud ko motuo nga wa kay 100 karong simanaha. Maglisod man kog tuo ana. Mo na ipalit na. Unya Lord, unya pa dir, wa na mi amo.
Pagpangayo ni Hesus sa 5 ka paan ug 2 ka isda, unsay nahibilin didto sa iyang mga tinun-an? Wow! Nothing. Pero pag human ato, gipikas ni Kristo ang paan, ang iyang mga tinun-an, iyang gihatagan, nana sila'y something. Sige silang pang-distribute sa 5,000 katao. Nana sila'y something. Gikan sa Ginoo. Sige silang ana. Ang ilang kamot na puno sa pan ug sa isda. Nga gani, pag ingon ni Jesus, pagkaon na tanan, ingon si Jesus, hipusa ha? Hipusa kay naa niya ni salin. Pag hipos nila, nahimong 12 kabukag. Ni sobra. Ala, sige lang gid mong palit og slot. Sige lang gid mong palit og raffle ticket. Sige lang yun. Tanawa, human sa mga usa, 2 ka tuig gikan karon, igtan-aw ninyo, nindot na kayong atong bell tower. Nindot na kayong atong CR diha, pwede na mo anha mamatay. Nindot na kayo ng ato dihang entrance, kay di na nang gabuntaog nga building nga way gamit. Mahimo na na dihang walk of apostles. No? Unya, kaning atong lingkuranan, munindot sa nigmaayo. Ana, wa lang gipakita sa atong IT kay nangatog sila. Naaman ta na picture. Ingon ana sad na lagi. Ang ato ra yung kaugalingon atong huwaton bitaw. Din ata mo tuboy aning ato mga politiko karon nga ilang ilisan ang Ginoo. Na ang paggamit nila sa legal system nato, may lang silang mugamit sa atong balaod, basta ang ilan ng kontra, ang ilang ipapriso. Pero kung ang ilan na ganing kauban, maoy dagko kay anomalya, way balaod nga gamiton. Pulos pasaylo, pulos pagsabot, pulos paggakos. Pero ilan na ganing kontra, bisag way klaro pagani, ipa-impeach, ipapriso, hutdon gyud papriso, tungod lang kay naglagot sila o kahulga sa ilang seguridad. Wa ni mga ayo ning ato ro mga politicians nga nagbuhat niini. Unya, ang gikawat nga trillions nga kwarta gipangsud og malita na ay daghang saksi, way na priso sa na-involve ani. Kana hinoong mga sayop nga tuwa pas 2007, 2016, na wa gyud makaapektar na to, mao giukayon, ipaukab pa ang mahiwagang kahon sa BIR, pero wa gyud nila ukbi, hain na turong mga malita nga daghan kay malita, way giukab ato kung tinuod bag itong tuay kwarta. Gipasagdan lang. Di na ta napilion. O unsaon man nato pagbungtog ang korupsyon, ayaw nagyod pagsalig anang mga politicians nga kusog kay manghatag og kwarta panahon sa eleksyon. Kamong mga senior citizen, agwantaha nga wa mo'y budget. Dayon ra ba sa mog linya didto inigingong di ay ayuda. Ay na mog tuo anang ayuda kay kinawat na kasagaran. Labi na gyud politician ang mo distribute. Dili na ta mosalig ang mga politicians nga purting kusugang mubutang sa ilang mga ngan o mga naong anang mga project sa atong katilingban. Muragyog sila'y nagtag-iyas kwarta nga ato mo ng buhis. Nya ilang mga ngan ug ang ilang naong mo'y ibutang. Hunungon tanana. Mamili ta atong kusog mo trabaho pero dili magpapublicize sa ilang ngan ug mga naong. Di na ta mo suporta ang mga politicians nga magsigig suportaan ang mga bisyo sa atong katilingban sama sa sugal, drugas, immorality na wa lang gipakabana. Pilio nato nang naningkamot pagwagtang sa drugas niya ng mga sugal kay mao ni nakapurdoy sa atong mga katawhan. Grabe kayong nangaungo sa sugal ang mga nagtrabaho in town, apil ng mga construction worker, wa nagi ikahatag sa ilang lisod kayong pamilya, kay gihurot na sa scatter, gihurot na sa swertres, gihurot na ng manok, di apa pinisingan pa ng kulapo, kay kuan ko no, na waswas, pawas abog, niya ang ila ditong balay, napuno sa abog, hastang ilang, saan nga na, sudlanas bugas, abog na lang hibilin, wa na'y bugas,
Nya sila siging waswas sa abog. Mga buangon. Ngano man na, tungod na gyapon sa ato mga leaders na wa magpakabana unsay sugo sa Ginoo. Nahigugma nato ang Ginoo mga igsoon. Matod pa ni San Pablo, way makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Apan ang iyang gugma dili makasulod kung kita dili musunod sa iyang kinaiya. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna imong tupad. Ingna ako'y mo pakaon nimo. Ingna na ako'y mo pakaon nimo. Ang ginay manindog na ta, wagin mo iayo.